presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinigihapon ng inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner, Randy Tayad. Magig-uban kaninyo ug mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kasama mga kaigsuran, o hagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Douglas. Kinigibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Douglas. Usa sa akong problema kini akong asawa kay lain kayog mawi masuko, ngita dig patay, murkara ang bugoy sa karbon o asa ni siya na bugoy. Kung ngano na problema ko ni akong asawa, no? Inaniw na ako pagsugod ang mga panghitabo samtang nagkanta-kanta ko. Lamit ay kanta niya, uwa mang ko'y sista. Pedro, may napadungan niya. Pedro! Oy! Dali! Asam ka ganda mga sista, ha? Manugulit ako ng gitara, kaya wala na kay mo, ha? Dali. Mas maayo pa siguro. Masa, laygon ka, layo pumunta kayong Pasko. Laygon naman ka. Pwede, mag-advance na mo tindahan ng exercisyo. Kantahin nun kami kay balag dili kantas Christmas. Dili Basta Christmas. kantahan ko ni mo, tagaan gyapon di ka, ha? Tagaan po niyo. Okay, tagaan di ka, larga. Sa kung sa katahin ko, okay, larga. Kung nasayot ka palang Ha? iran. Kaysa, mas lindo siguro, Dro, kung mag-chat-chat di ata sunod, ha? Pasyato, tika una, tika pagkataon, okay ka? Ha? Pagpundog na kang kanta, kay ikaw na yung kanta, Dre, kami yung drama, okay ka mo? Pero pati ugas ko panagsak. Patingog, kita ka karoon na yung tingog mo ka. Oo. Ha? Okay. Sige. Dere ang bayad mo. Dere. Salamat kay, ha? Si Una lang sana bayad. Unya na, sukli ari kaya. Pirma na kontrak dito. Basta, Panubos ko rin, ako sari, panubos rin. sige, ipanubo. Iantog na dito, Dro! Ay. Ligri sa Pedro na. Masumay. Uy, may sakyan na nihunong sa matungod. Ako lang tingalin ng asawa ni Abot. Ay, hindi ka ni siya gikan taon. Ay, ayun na. Ang pamamanaog. Tingaling ang amo, tingali ito silingan na siguro. Ngano ako may mong lisod-lisurod? Nga di pa na akong problema? Uy. Kamay ko taon yung mong laki. Uy. Ako din asawa. Maong gani, ngano ako? Okay, tingog da. Pero, Kapoy nag-away mo. mas driver. Tuon ako eh. Ma'am, wala ko sinsiyo. Mauron na sinsiyo na ko. Yung sa may buti may pasabot, ako pa yung pasinsiyo, ana. Ay, di man, ma. Unya, lagi, ngano dili mo kuno mo suklian? Maro, jud kay muda. Ay, dakuha ka ni mong natigom, no? Kundi na lang kuhaon ang suklis pasahero. Uwa mo ko yung 20 pesos, ma'am. Akong sinsiyo din eh. 3 pesos naman. Unya, lagi, yung sa lagi buti may pasabot, ana. Ako yung pasinsiyoan ng kwarta. Ako! Ay, di magod, ma'am. Ikaw ba, ilang ko katika, ha? Nahibaw kung nakay sinsiyo, pero di lang yung kamuhatag, aron mo ingon na lang pasahero nga, diha na lang na sukli, diha na lang na. Di taon. Ba, di ay, murason kapag yun. Ayro kong sukli, iro, di ba, magpatay kita ron.
Bida sa Sa bida sa sa bida. Ha? Wa pagkakailan ako do. Mag-ilayla ta, ma'am. Isum ka ma'am. Mag-ilayla ta. Day, ano nang naamoy gayaw-yaw din ha sa inyong kilid? Unya ikaw gayaw-yaw sa ganoon sa baka. Day, kining upaw nga driver ay. Minaro ni kanahan. Ha? Ano minaro man? Sir, what to, sir? Abay ay, wasi mo mata. Unsay problema niyo? Nahibaw namin nimo do, nahibaw nami. Day, unsa ba yung problema di ani? Ani ni sir, nasukos, ma'am. Sir, nga, wa ko ikasukli niya sa iyang usa ka Pila day suklianan ana di ay? 19 piso, sir. Unya, wa mo ko siyo dire kay pagpapataon ko migawas di. Ay, sus! Murason gyud. Hibaw ka na ng style do. Mo na irason ninyo nga nung mo ikasukli, bag-o pang na masahero, bag-o pa. Kulatahon tanoong kang way undang-undang di Wala tayo sa misi, sir. Hilo nga! Sa puta na ko dire. Saman, magpinakay na? Sige lang ihatag na sukli. Gamay biya tao na nay. Ha, gamay. Unsay gamay ko taon? Gigamihan ka na 19 pesos? Ay, piso na lang kuwang anak para mahimo ng 20. Tinuod lagi na, ma'am. Karaan! Day, hilaw na day. Dali. Na masitol lagi na ako. Di na masitol. Kung sige pabagot ya. Hilaw na diya, masitol. Minaruan man taning animal. Tinuod lagi na taon, ma'am. O taon kisisiyo. Karaan! Karaan na sad. Busay, pila mo gina yung kwarta diya, be. 3 pesos tumugod niya akong sisiyo dire, sir niya. Niya ako'y gamay nga papel. 50 pesos naman sad ni. Kanina lang, Kuhain na sa sukli na ko nga 20, ma'am. Iuli na lang sukli din ako. Kuhain na nag-20. Isirado na lang tog 20 ako isukli ninyo. Nya, iskwinta man na, sukliin lang kong 30. Ang ko si Chio dire. Karaan! Nakabahos. Animal tong driver da. Kita lang ko atong usab birahan ko dito ba? Sabi, gusto na de, gamay, 9 pesos. Wala yun mo yun na, keep the change lang na dong. Uy, Douglas. Wa ko man trabaho aron lang ipanghatag sa laing tao nga akong hinaguan. Nibayad ko sa husto, dapat lang nga musukli sila sa husto. Lagi, pero na wag yun, ha? Wala kong tato mo, ginuta itong 19 pesos. Ngigagod. Gigamyan ka ng 19 pesos? Uy, pagtarong Douglas, ha? Asa man ka mo laban? Nako o katong driver? Tubaga ka! Day miya kulpa. Portegyong laguta tawa sa kong asawa. Portegyong tigre nga kahabato lagi. Bisa sa kagamay tao sa problema. Tigyon siya magpanuko tao kasuko. Bahala ng bagdako. Unya? Ay, pasensya na lang sa akong anak Douglas. Saon kaliwat manggod nagdaguhoy. Kunya ikaw kaliwat po kaglapo-lapo. Munang pirmim yun mong mag-irko. Taas mo sa kayong ihatag na ko pasensya ng miyanay. Ay, patas ipanado. Ha? An-anak ka lang pamawi. Asa ko mawi na ya? Unsa man anak ka lang mawi, ha? Unsa buot pasabutan na? Waan ba, kung unsa ka mo bu ang imuha, at least makabawi ka. Taas silang ang pasensya. Ulo sa kamubo ako, ha? Patasaan ako pasensya para kabawi ko. Ay kana Taruhon, taray. Unsa ka kamubo, at least taas pud kag pasensya. Kay sa mubo ka, unya mubo pag yun kag pasensya, nawa na yun kay ayo. Hawa ko taon. Hay, try mo buo na ko na pero nga akong kargada. Ha? Taas man is regular. Hamang ka diya. Hindi, aris ako. Mangita ka nila ko sumiya. Ingna nga, ato ko sila prejinggoy. Bida. Kaya doon na ako no siya ipatanaw na ko. Murag, ang ilang washing machine man siguro. Sige na, arin ako. Hanggaw manis Douglas. Taas pa kuno sa regular ang iyaha. Sama din ang iyaha. Substandard? Ay, pagkakidot. Puso na karon. Liso na pre. Di good ba da, pre? Di good. Guba na yung motor, ani pre. Kining motor sa iyang dryer. Mao ni usa sa inungdan nga mo ground siya. Ay nasudlan magtubig sa iglawom. Kunya, muadto sa motor ya. Mao na mo ground.
Unya, di na magamit, pre. Gamit ba, oy? Pero kinin lang yung washing o kining yung dryer ba na? Lisdan ko sa... Ilisdan mo lang tanig motor ba? O sa'yo na ni mo. Pero gusto ka, o ilisdan na itong motor imong dryer, okay ra. Pilasan ka na, pre. Ay, barato na. Mas mahal pa na sa atong mga asawa, pre. Ambot lang og madapa ba na kaysa akong asawa? Ug mahal pa ba na kaysa akong asawa kay ang ako asawa? Murag miyembro man nas baratuhon. Ay, sa pag-ana. Pre, mo biya ng asawa. Juk-juk, ang galita. Makalagot kayo bayara. Tapulan kayo. Maubitaw ako mao'y perming makuritihan ning washing. Ay, ako may mga laba. Kayar na, pre. Ikaw lang, ano? Nakunsa mong gawin. Kanay mo asawa, tapulan ra na. Naya kong asawa, kugihan matod. Pero, susporte, bagsika. Sapa ka na, pre, oy. Laki. Kundi pa lang lagi mo sukol. Kaya ko lang tao. Pero musukol lang. Isun kayo. Natural lang musukol kay pre. Na, madihang nindot. Kanang bitaw magabi, magbugno mi sa korlawa. Bati man og sukol. Di yun musukol yung asawa, pre? Di, pre, oy. Bisag paludhon pa na ako. Ganahan man iluon. Buno, bongo, chitay, pre. Hoy, Mia. Ikaw ba? Bawas-bawas sa kuno ng imong pagkamaldita. Tita Nay, ang malita di ko ninyo di ay. Ay, dili ba? Kanabang imong pagkabagsik ba? Ay, Kamuong mag-away mo si Douglas. Dayon kaghagit og sumbagay. dili man sad na siya musukol. Ngano di ay nay, bawal di ay na nga manghagit og sukmagay. Pilion na di ay nako. Ay, wa may dag-ingon nga bawal. Pero hinumdumay babae ka, Mia. Laki ng imong bana. O, nyag mahinaykan ka. Ay, muna kinaingon nay nga, try me. Bantay bitaw mahinaykan ka si imong bana, ha? Panawag niyang rescue, ha? Never na nga mahitabo nay. Wa ko'y giatrasan nga kaaway. Bisag magpinatyanay pa mi. Mia, oy. Unyag mahinaykan ka, usao naman lang. Mo na diha. Nagunahuna ka man og di mao. Ngano nakasiguro dai siya nga makalupig siya nako. Lubya, oy. Mura na bagduna kay kasugakod, ana. Nga nagutang wa. Try me. Lubya, ay. Try me ka karon. Nay, kulang. Relax. Everything is under control. Aw, makita raman unya na ba? Panawag niyag nanay, ha? Kung mahinaykan ka sa bana mo, ha, Mia. Panawag niya. Uy, sayo hagod ni mo, Douglas. Sa iyo, boy. Dugay mo ganita. May kimiangkod ka nga nadugay ka. Sa ato pa, sadaan ka. Ay, sadaan? Sorry, saan ako? Kanadugay ni mo pagpauli. Unsa day na, ha? Nagtuo ka nga maayo na? Bida. Pasig doon na kay laing gihapit mo ang nadugay ka. Ilom lahat yun, Mia. Oy, takab lang ka biyaha Ay, ka. kung inahilom, ha? Dili ikaw may nagpakaon ako. Di ako nagpakaon mo, ha? Ikaw nagpakaon ako? Ikaw? Ha? Ikay naghungit ako? Okay, magpahunggit sa diay ka, ha? Nahak biya taon ni mo. Ay, kung wali kinahak ka, pab na. Sparring tabi. Sparring na. Sparring ta. Ngadit ka na ko? Ano man, ha? Nagtuo ka na hadlo ko ni mo? Wa pa mataw ang taong akong ikahadlukan, Douglas. Bisag si Trump, ha? Nagkaroon ka. Di mo kamutunga. Kung pahiluma, ha? Kay na. Musulti ko sa gusto na kong isulti. Huwag makabuot na ako. Ay, Jesus. Ano mo ka? Nangaghum ka diha. Huwag ka makauyon sa kong gisulti. Saman, pasingot ha? Ha? Ay, Pasingot ta. Nga huwag trapuhay singot. Gusto ka? Ligot ta. Pasingutan. Pasingutan, ligot ta. Ay, kung bukarang ka na kada. Murong kang batang wala ay buot, oy. Oy, ako inang wala ay ako'y buot. Saman, gusto ni mo? Kung gusto ni mo, tubag layon! Day, Mia, ang sabi ka? Kalma na ko, ha? Manghagit ka? Oo, gihagita ka. Saman, gi. So, problema ni mo lang, ha? Mano naging dugay ka na uli lagi? Unsa man, may lain na kang babay? Ay, patakal sulti lang, ha? Kaya nabuhay pa ko, hagbay na. Sa? Langga, sultiha, di ka, ha? Sa batasan ni mo, why lalaki mo, dugay ni mo ako, ra!
Unsa? Oh! Ha? Maayo naman sayon ka. Sa kadagang babae nga nakigrelasyon ako. Ikaw ang pinaka! Unsay pinaka? Pinaka-bati-batasan. Oh. Ha? Bati kang kiniya. O pinaka-bati yun ni mo. Bati kang daong! Ayay! Ha? Agoy. Nya unsa man? Bati pa ko para nimo, ha? Dili. Unsa naman lang? Duta ni ba? Lagi, ha? Ha? Nagpanladok akong laway kanimo, Mia. Nindot de. Nindot kay kang ilambos! Sa? Sus marisip. Oy, ang tao na unsa man ang naong ni mo Douglas. Ayaw yun ang mga fighter ng anak. Nagaot yung naong basta fighter ka. Say fighter. Fighter wine? Kada. Kadari, kikri ka na. Di, oy. So may buti pa sabot ni mo anang Fighters fighter. bunog. Sige mo. Huwag yun ay kamusukol. Nay, gigamitan ako siya self-defense. Self-defense sa imong mata. Yes, nay. Muna ipanghambog ni mo nga maayo ka sa martial arts. Mao gani nga nabunog ko na kay mauna lang ni nahabilin sa akong self-defense nga ang magpakulatan na lang. Buraday kag ang Kung Fu Panda. Ang panda na kurbida. Ay mata ni mo ay mura na kag panda. Ako man ang self-defense, nay. Piya wag self-defense ni mo no. Oy, hala. Uy, unsa man yun? Hala, oy. Hey, patay na ko ani, nay. Committing self-defense! Giyahag na! Mani akong problema taon. Karon di ako ospital. Murag kulata ko may kong asawa ng ospital ko. Nya, o di ko sukol kay madlo ko babasig. Mahinaya kong kasukol ba? Usahan man nila ko. Gitauran kong dextrose kay bunog kay kustanan. Palios, tabagi taon ko. Unsay ako buhaton. Unsa man ko kami pasultihon. Douglas. Hello, Ate Pres! Good morning, Ate Pres! Lord! Salamat sa tanan, Lord. Sa tanan. Ma'am, very salamat sa mga pagampo. Ma'am, good morning, ma'am! Ate Jen, good morning! Good morning! Bambina Jen. Good morning, Ate Pres! Good morning! Good morning, oy, mapres ko. Ay, Blo! Good morning, Dro! Good Lucky! morning! Mga mama, thank you kay mga mama sa inyong padayong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata kung muadto na sa eskwelahan. Unya, para sa mga dagko ang Don Pepe Dark Chocolate. Lami kaayo Paris o pandesal. Unya, palit mo sa Diamond Yema o Yema Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch. Nanagha na sila, lami! Nadagha na sila. Oy, mga bata, samtang magtuon mo, inomog dun Pepe Tablia kay dali ra masud sa inyong utok ang inyong gitunan. Ate Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Dudog Douglas, Ate Pres. Douglas. Grabe na Douglas, Ate Pres. Oy, mauri Douglas makarton nga kulatado masing asawa. Luoy kayo. Gamay ko, piti niya, gamay ko, isug ka sa asawa ding Douglas. Oy, marag di ko kasabot. Nganong isug kay ni siya, Ate Pres, di ini siya liwat. Matod pa sa iyang mama, ikaw kung lapo-lapo ka, kanyang asawa na ko, daguhoy ni. Daguhoy ko no yung kaliwat ni daguhoy. Katong maglupad-lupad sa kahanginan ba, Ate Pres? Kasi maglupad-lupad. Si daguhoy. Nga naman. Sa una ko no, makita na si daguhoy, mulabang-labang sa kuan, sa kahanginan. Na ako na siya power. Maunay sulti sa mga karaan sa una. Pare ako lapo-lapo nga, languyon ra ang maktan pa doon resibo. Okay raman na, kay nga no, anad sa glanggoy, pero ka nang maglupad. Dili, maglupad-lupad sa kanya. Ako si Francisco, dagoy, lupad-lupad to siya sa kahanginan. Maunay istorya sa ato ang mabasa sa kanang sugilano ni. Sa gahom. Murag na, Ate Pres. Mga bitaw, Superman, si Dagoy at Superman, sila pula po sa Batman. Di po to si Anananggal. Murag di, Ate Pres. Dili. Mauna nga, isugyog kay ni Tagabuhol, siguro niyang asawa, Ate Pres, kay... Ay. Daguhoy man. Daguhoy man, yeah. Grabe mo kayo. Mauna yung problema ron,
pag yaw-yaw ko niya ati pres na sa ospital kay kulatab sa mga siyang asawa. Tauran sa Ay, iya man gud ang gipaanad god. Iyang asawa. Tinuod na ako pa ni Douglas. Naanda na. Anugon kayo. Douglas, makartor ko ka Douglas. Bida sa demo ayo pada. Siya daguhoy nya ikaw makartor lang ka kay I shall return. Nigbalik nimo kulatahan na. Ay panghadlok unsa ba koy? Ay padana. Bam, unsa may mayaw-yaw na to diabe kanang parte ni Douglas makartor. Kaning iyang asawa Goliath, kung ari ka dire sa panultihon, 19, Kapitulo 19, versikulo 13 nga to sa 14, gingon dire. Ang asawa nga tagaw-tawan, perwisyo, sama sa nagto nga atop. Kakuha ka ng atop ug magto nga, kanang na ang tagbaw kag sound sa mga planggana, mga baldig, muingon na ba? Perwisyo kayo? Umingon na ba nga, ada, mutuor bitaw nang mag-uwan. May na lang na siyang atop nga nagtuke, mutuor mag-baguan. Pero ganing asawa nga tagaw-tawan, kadadaw siya tagaw-taw. Wag yung kahusay. Dili siya tagaw-taw, Bam, dili siya tagaw-taw. Kanang gamay ko at sipyat, kulatahon siya. Mao, lagi, sobra pa. Oh, Ano siya? Pirming gubutang ilang pagpuyo. Oh, naiging ko ni diri ay, ang asawa kuno ganipot nga tagaw-tawan, mas may pa kuno magpuyo kas kisami. Tinoda. Para di mo mabati, di kakitaan, di kayo yowan. Pero laim na itong asawa nga ni puyo sa kisami Goliath. Pa, tagos kisami, natagak ko yung sandal, dakpan. Laim po to. Ayan na, Bam. Ayan. Ina ni mo ba, May? Lain na sa ni mo ba, May? Imo ba man to balikon? Ayun lang to. Sige, padayon. Kanang, Lain magalito usa ati pres. unsa man. Kay sige pangadji sa kapilya, natagak sila lagi. Usa na tagak na? Gikan dito sila sa kisamigikan. GB so. Unsa? Gikan sila sa kisami, kada siya uyab dito sa kisami sa kapilya. Karon kay nagsugod naman pangadji. So sige siyang kantaw niya sila, sige sa rumah dito. Losno kita. Gabong kay kisami. Losno bitaw kisami. Astang aligriha ko do taon, dagana ko do GB so. Mao na ba nga mas maayo pang magpuyo lang kasi kisami, dili. O kaning ani manggong walay kahusay inyong pagpuyo ilabi na og kanang na ang imong bana gikan sa trabaho unya nag-abot gutom kapoy Tinada. Nagpangalipong Sanginlan pa taon niyang bana ba mga naay babae bisag kapoy kayo. Mas maayo kanara bang uban og anong butanga nga ipasangil mo sa kabutang nga wa gibuhat usay ra ba mo ingon akong tinudon. Puslan man. Mao. Kisingan sa tong Cinder Goliath. Si Douglas, ikaw man gibana, ikaw may tarong diha. Way kumos pag-ampo kay ug ari ka dire sa biblical, ari ka dire sa unsay nga ini, bala ang kasulatan, ang usa ka asawa nga si Mama Mary. Ningon ay sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta ang tanan nga imong gisulti. May pa sila. May tayo inaana ba? May tayo inaana. Pero ang asawa ron, lisura naman ba? Labi na si itong its. Nya imong atoon dito, badlungon pa. Uli dito, sa muka sa dimoy. Pildi na ta diri. Dahil daka di malas da. Daka di malas. Apas ka. Lahi na kayo rin mga asawa ba? Gawa sa mga asawang mga buutan ha. Kaya dami yung mga asawa po. Mga buutan kayo, naras bahay. Pero ka na yung minana nga klase sa asawa. Ambot lang, hindi mo masabtan eh. Halabang! Mga bata di eskwela, way pamahaw, way pamainit. Nga doon, minatay, nagpadang suwat. Ang asawa, feeling. Feeling. Kuyog sa mga amiga, jogging sa iyong buntag, kalong ako pamahaw, yung mga bata ng eskwela, way kaon. O niya? Ang puto ko sa jugong mag-jogging sa may mga bata nga, ang kaya pamahaw. Yan pa ni pamilya dito, way kaon. Way lungag. Mga bata, Tanawa da. Sa resulta, mga bata mo yung pugun samahan. Sinasina man guning ubang jogging, di ba? Tinoda. Ako nag-experience ko. Naam siya, jogging, dit, ati pres. Mo ba no? Pwede di magdit magdagan. Abot-abot ito ba? Abot-abot ito niya. Manukso ka ng mga kayo sa dapit. Imbis ko na idaan. Ato dito. Agi ba na nato?
Agin mo ba? Dapat ko ba natin tuluman no? Good ako ang pasultihon.